27 ka mga staff ug operator sa Cockpit Arena nga nahimutang sa Barangay Kalahuan, lungsod sa Minglanilla ang napasakaan og kaso human malambigit sa illegal nga sugal. Nasikop ang mga dinakpan sa miaging Sabado sa hapon. Mukapin sa 200 ka mga tawo nga mitambong sa Tigbakay ang unang gipugngan sa mga sakop sa Minglanilla Police Station. Apan gibuhian ra hinuon ang kapin sa 200 human matumbok ang 27 ka mga kawani sa Cockpit Arena. Unang nakadawat og taho ang kapulisan sa lungsod kabahin sa online sabong sa ilang pagsusi. Ilang nasayran nga wala kini permit. Sa joint operation nga gipasiugdahan sa Regional Intelligence Division, Provincial Intelligence Unit, 2nd PMFC ug Minglanilla Police, nasakmit ang kapin 200 ka mga manok ig sa sabong, 150,000 pesos nga salapi nga gituhuan nga pusta sa Tigbakay. Kasong kalapasan sa Presidential Decree 49 o Cockfighting Law of 1974.